ayaw pagdali sa tanang butang. Si Abraham, nagdali-dali si Abraham. Ingon ng Diyos, Abraham, makaanak lagi ka, kamong Sarah, hulat lang. Niabot nag 5 years, huwag hapon. Niabot nag 10 years, huwag hapon. Niabot nag 20 years, huwag hapon. Ingon si Abraham, binuang na ni. Basig nalimta na ta sa Diyos. Kahulaton pa naman kag 25 years. Ang tao taas na kayong 1 year nga pahulat. 25 years si Abraham naghulat. Ngano na, tungod kay ingon ang Bible, lahi ang iyang plano kaysa atong plano. So si Abraham wa siya kahulat, kay balo mo sa story, si Abraham, gidulugan niya si Hagar. Nga may resultag dako kayong problema noon, di lang sa iyang pamilya, bisan karon sa Middle East. Si Jacob, gusto ni Jacob, muangat din sa kinabuhi. Gusto ni Jacob nga unhan niya tanang tao. Gusto ni Jacob labuan niya igsuon. Gusto niya nga siya mahimong abunda sa tanang bahandi nila. Nanikas si Jacob. Gusto ni Jacob nga muangat din siya, wana siya kahulat sa plano sa Dios niya, nanikas siya. Yang giilad niya igsuon, yang igiilad iyang papa. Hinungdan noon nga nag-suffer si Jacob 14 years naangkon niya iyang pangasuonon nga si Rachel. Hinungdan nga nag-antos pud si Jacob iyang pinanggang anak, gibinuangan siya igsuon na layo niya for pila ka years. Ayaw pagdali. Tanawas Joseph, wa siya nagdali. Ingon ang Dios, Joseph, mahimo kang leader. I-bless nako ang kanasuran tungod nimo Joseph. Wala nagdali si Joseph. Naghulat lang siya. Gibaligya siya sa igsuon. Gihimo siyang sulugoon sa Egypt. Gipriso siya sa sala nga wala niya buhata. Pero bisag gamay, walay ni gawas gapulong sa baba ni Joseph nga nagreklamo siya sa Dios. Nihulat sa right timing si Joseph. Sadyang niabot na ang time para kang Joseph. Di naging mapugngan ang promotion sa iyong life. Kalit gikan sa pagkapiniriso sa pinakaubos nga bahin, kalit lang nahimo sa pinakataas sunod sa Pharaoh. Dili siya Egyptian, pero siya'y nag-lead sa mga Egyptians. Nahimo pa siyang blessing sa mga Israelite, makaigsuunan o mga pakaliwatan ni Joseph. Once muhulat ng kas-right timing sa Dios, di yun ka magmahay, muhatod ginigdako nga panalangin sa imong kinabuhi, sa imong pamilya, bisan sa next ni mga generation. Ayaw pagdali. Sa principle of sowing and reaping, di man ka kinahanglan magdali. Kung magtanom kag mangga, di man yung pwede pugson ang mangga nga mamunga na next week. Diba? Lain sa kayong masikag yaw-yaw. 1 month ako siktanom, bis-bis, huwag yapong ka namunga. Ingon ni Paul, Galatians 6:7-9. Do not be deceived, God is not mocked, for whatsoever a man soweth, that shall he also reap. For he that soweth to his flesh shall of the flesh reap corruption, but he that soweth to the spirit shall of the spirit reap life everlasting. 9. Let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap if we faint not. Ingon ni Paul, ayaw kaluya. Tanan ni mong gitanom para sa Dios, para sa imong kaugalingon, aniho ni mo na gitawag niya ni due season. Saktong panahon. Kung magtanom kag mangga, muhulat pa kag tuig. Labi naglisog yun. Tag napulo na katuig. Gawas kung markot o yun sa nalag process, pwede na siguro 5 years mamunga ng mangga. So kung mutanong ka, naagi imong sabton nga mukaon pa nagtime, diha pa mamunga. Pero once maabot na sa due season, sa hamtong na nga punuan nga mamunga, bisan pag ikaw di ka gusto mamunga na next year, mamunga yun na. Inana ang process of waiting ay pagdali. Kung magdali ka, diya ka matintal,
usahay muhimo na kag plano nga kabalo kang dili mao. Kung di ka kahulat sa Dios, mamahala na lang ka. Kung di ka kahulat sa Dios, usahay muhimo patag mga plano nga kabaluta makalapas siya sa katungod sa isig kataw nato. So ayaw pagdali. Proverbs 13:11. Wealth gained by dishonesty will be diminished, but he who gathers by labor will increase. Mubitaw ng daghang tikasan, daghang corrupt nga tao, tungod kay di nila gusto nga padatuon sila sa kapanahunan. Gusto nila sila mismo ang muhimo niini. Sila mismo ang maningkamot sa ilahang paglambok.